dili ginato matagna ang atong kinabuhi igsoon, ang atong mga hinaguan ning kalibutan na nga sakalit mahanaw ra di ay. Last time nahitabo ang linog sa Cebu og 7.6 magnitude nga linog ang epicenter sa Bugo. So dunay usa ka OFW nga grabe gito niya nga kahago og 14 years siya nga nagtrabaho sa gawas nasod para lang yun nga makapundar siya og balay. Ug halos wala na gyud siya panahon sa pagsimba para lang yun sa iyang pangandoy nga makapundar siya og nindot kayo nga balay. Ug tuod man nakuha gyud niya ang iyang pangandoy, nakatukod siya og 3-story building, 3-story nga balay og almost 3 million ang iyang nagasto ato. Pero sa wala na maigsuon nga niabot ang linog sa Cebu 7.6, usa ang iyang panimalay sa nakulaps o dili na gyud mapuy-an. So kining usa ka OFW nawad-an siya og paglaom ug halos maturiring siya, halos mawad-an sa mayo nga pangisip. So ang lesson na makuha nining maong istorya karon nga true to life story na hitabo. Ang lesson na makuha mo ni adunay disadvantage kung kita naning kamot ining kalibutan na nga wala tay panahon sa Ginoo. Ang disadvantage ana is maglisod ta og handol, maglisod ta og huna-huna og maayo, ug daw dili nato makaya ang kabug-at nga moabot og kaguol nga moabot sa tuwa. Kana kung wala kitay panahon sa pagsimba o pagduol sa Ginoo. So mas advantage igsuon kung naningkamot ta sa atong pangandoy nga naghatag pud ta og panahon sa Ginoo diya sa pagsimba ug pag-alagad niya. Di ginatuwad-on ang pag-alagad niya. Bisan og dunay pangandoy, dunay kahago, dunay gigugol nga kahago sa atong mga pangandoy, hinumdumi igsuon nga pwede nga sa usa ka pagpamilok lang within 10 seconds o 5 seconds pwede nga ang tanan tong gihaguan ning kalibutan sa kalit mahawala ug mahanaw. Muna nga maglisod ta og handol unya kung sa kalitrang mahanaw ang atuang hinaguan kung wala kitay panahon sa pagsimba. Muna importante gyud kay igsuon nga makahigayon kita sa pagsimba sa Ginoo aron nga tagaan ta sa Dios o kinaiya nga makahandol ta sa bisan unsa nga pagsulay o bisan unsa nga mawala sa ato ang kinabuhi, mabutang man, maimportante man, mga bahandi man nga naangkon nato ning kinabuhi. Importante nga duna gitay kaalam o giya nga gikan sa Ginoo nga makahandol ta. Muna nga importante gyud kay igsuon ang paghatag og panahon sa Ginoo. Kung duna kay gipundar karon